Samtang sa pikas nga bahin sa mga higala og hantod karon mga kaigalan mura ko giingon. Samtang sa pagkakaroon nga 12 ra ka senador ang nipili ni Win Gatchalan isip Senate pro tempore mga higala. Di pagyod medyo alanganin pagig ka isla mga sukit di paminaw sila mismo nakasabot nga alanganin mo nang sa magpili og Senate President. Straight to the Para point. to giingon, sige lang, pagbira lang mag-usa diha, total inyo raman ang hulgaon. Kunan doon na nahihuhungihong karon kinsa kay lain nga mabira day, nga gihulga gyud kas Jinggoy, human madag hulga, ingon Jinggoy, magpapriso lang ko. Si Cheese may gala, madag hulga. Or nadaog hulga, kay mo lagi na gisungsungog sa nila nga delikado si Hart unya og panalitag mawa na ka. Og mapriso niya ka nya magsuri-suroy si Hart ebanghilista mo suroy ra ba gitug iya kay bisagwa kang si Cheese. Maduda ang uban mga kaigalan murag mo ni kabalak ang cheese da. Di pod lalim nang iya mahigalang kahimtang cheese ko diro kung mauho na. At rin pagtagad lubutagas tuban-uban usab nining atong tulumanon ng inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang umaabot nga ikalimang State of the Nation address konsuna ni Presidente Bongbong Marcos imuon kuno kining simple lang. Ngayon lang simple. Why red carpet o why long gown? Alang sa mga kababayan nga mutambong sa mong suna. Pero mag-usa ka tuig na mahigala ang pag-ingon niya nga mahiya naman kayo. Wa gyud na nga prisong mga congressmen nga iyang mga kaalyado. Mahiya naman kayo pero ay na nga priso nga mga senador nga iyang kaalyado. Kini guban pang mga isgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu. 12 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM.